Samtang gipaybaw sa Philippine Coast Guard 7 nga alas 10 ganina buntag na kontrolar ang sunog sa mga barko apan wa pagyud ginihingpit nga napaong. Samtang may nakitang rason ang marina nga mapahunong ang operasyon sa mga barko sa maong kumpanya. Gitunan karon sa Interagency Task Force IETF ang pagpaubos sa mga sityo sa 26 ka mga barangay sa Dakbayan, Sugbo diin. Nagpadayon gihapon ang pagkasaka sa mga kaso sa COVID-19 sa targeted lockdown. Ano ang report? So, by next Giklaro ni Konsehal Joel Garganera, IATF Operations Deputy Implementer, nga wala pa'y kumpirmasyon kung unsa nga mga barangay ang posibleng ipaubos sa granular lockdown ang mga sityo nini. Kini nunod sa nanggawas nga report nga adunay 21 ka mga barangay apan matod sa konsehal nga 26 di ay ang ilang gitan-aw kay may ubang barangay nga managsama ang gidaghanon sa COVID cases. Wala pa ni ibutya kung unsa nga mga barangay apan mitataw ang katong specific area lang sa sityo o barangay ang daghang kaso sa COVID-19 ang mapaubos sa targeted lockdown ug dili ang tibok sityo o tibok barangay. kagahapon, sir, nag-meeting ta with the barangay captains sa katong 26 barangays actually. Kay atong gitagaag-base ang resulta sa atong line list or COVID positive na result from July 9 until July 22. So that's 14 days. That's 14 days. So we focus on the barangays that has the most number of active cases within that period of time. Sa pikas bahin, iyang ipasabot nga gusto na sa Dakbayan nga papulion ang mga locally stranded individuals nga aniya karon sa Dakbayan sa Sugbo apan gikinahanglan nga mosubay gyud sa proseso sama sa pagtugot sa mga LGU. Diin mo pauli ang mga LSI kay ang Cebu City na usab unya ang mareklamo sa ilang LGU counterpart. Posibleng matugutan sila kung mapaubos na sa mas ubos nga quarantine status ang Dakbayan sa Sugbo. Kung kami lay pamuton sa city, dugay na namang ipauli lang. But there's the law, no? There's an ITF, DILG is overseeing it, and bisan pagpalakbon ta mo, palargahon ta mo, bisan mo dawaton sa inyong lugar. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.